matang no. Dali ara sa panahon sa una pagsugod sa kuan mga March balita ng virus nagikan sa China katong coronavirus. Ingon sa China English lang mga post ngadto, we resolve the virus. Makita nimo sa Amerika gilang mga post, we will die, aksyon nagkabalaka. Diyan Italy ingon na gilang magkuhan sa gobyerno ng trabaho ba, we cannot survive. Mas tampaaw yun sila. Pero nakita na guys mga post sa Pilipinas, chill lang, relax. Kita mo sa ilang mga post ingora available pa po ang ube, halia, yema, cake, maha, spaghetti, PM is the key. Yo, what's up mga kurimaw? Karon nanapot tayo pag-isgutan. Muna gitawag og napo ka binuhatan sa mga hubog. Di ata mag-intro diretso na ta. So muna gitawag og ang una, maghilak nga way hinungdan. Kung kayong mga palainom, pas ug mahubog na, magpahilak-hilak na, kalawi pang tamparoson. Mga na ilang mga binuhatan. So ikaduha, muhatag og advice nga otro sad nga hubog, kalami laparon. Ug ang ikatulo, na mga para inom nga og mahubog na, magkanta-kanta na may noon nga grabing laina ra bagad mga tingog. Tapos ay kaupat, mutawag or motek sa ilang ex, mo na mga sakit sa wan, mga palahubog nga magmaoy na. Pero kani ang pinaka worst mga kurimaw, magbalik-balik og istorya. Dahil mga palahubog nga kung makainom na, balik-balikon mo ng mga istorya ng mga hinungdan. Tas kani pa mo ni ngilngig, magsigig in English. Bisag ang English wa nagkadimao, hala English gihapon. Dako kadaot. Diya ang sunod, mahimong dato. Kusog na kayo mabangka sa mga istorya ba, dili ra pud pakansi. Mo na ika-7 ug ang ika-8, iistorya ang kinabuhi sa tanang paryente. Mo na mga hubog nga lami pang tamparoson. Ug ang kinalasan, mo na bantay-bantayan ninyo. Kaya ang kinalasan, inig kabuntag, magluya, magmaoy, nja magpromise ang buang, dili na gyud kuno mo inom, pero sunod adlaw nakit-ani mo hubog na pod.